Herodes na mao'y hari sa Judea. Usa ka pari nga ginganlan Zacarias nga sako sa parianong laray ni Abias. Isabel ang ngalan sa iyang asawa nga sako sa usa ka parianong banay. Silang duha nagpuyog dalay ng kinabuhi at ubangan sa Dios kung nagtuman pag-ayo sa tanang baraka sulod sa balakong sa Dios. Wala sila'y anak, kay dili naman makapanganak si Isabel. Kung siya, si Zacarias, tigulang na kaayo. Usa ka adlaw ni anak, nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan sa pagkapari at ubangan sa Dios. Diha sa bahin sa pag-alagad na iyang angkulon adlaw-adlaw. Sumara sa batasan nga gisunod sa mga pari. Napili siya pinaagi sa ripa sa pagsunog sa insenso dito sa harapan. Usang isunod siya sa templo sa Ginoo, samtang nag-ampon ang kanon sa mga tao dito sa gawas sa tagna magisunod ang insenso.